nga ato ni palinawon. So bro, imuha ng panahon karon. Salamat bro. May hapon sa tanan na siya din sa Bogor Market. Ang akong tema karon kapahin sa purgatorio. Kaya natong mga igsoon, ng mga protestante, supat man sila ani, dili silang naay purgatorio. Hello. Kay duharaman ang kapahingan. Duharaman ang kapahingan. Langit ra o infierno. May ilang bot di pasabot. Kuni akong hatagan o katinawan kung unsa ba ni purgatorio, naa ba ni siya o wala. Kaya, una nilang pagsupa. Ito. Kita, una nilang pagsupa. Ang dili mabasa sa Biblia, dili angay tuhuan. Ang punong purgatorio, dili mabasa sa Biblia, dili diha magkita o makabasa sa punong purgatorio diha sa Biblia o sa handbook o sa Catholic Faith Greenwood, page 461 o sa 1 Corinto 4:6. Managsama ra ang kanang sala, walay dako o gamay, basta naglapas sa sugo, naglapas sa kanan Santiago 2:10. Mao ni ilang ikaduhang pagsupat ng tala mga igsoon. Mao ni ilang ikaduhang pagsupat. Mao ni ilang ikaduhang pagsupat. Duhara kadapit ang butanganan sa mga makasasala. Wala mao ang makasala nga maimperno o ang hatuo sa Dios mao ang mahalangit. Kain man ang purgatorio ani. Marcos 25:31 mo na ilang pangutan ako naaba. Hello. Pinaabag yun ang purgatorio. Mga igala, mga igsoon, ang giingon nila na ang salapi nga giingon nila na ang mga minatay wala masayod kung maunsa sila dito sa lubnganan. Wala na sila'y mabuhat di kahipalo, Ezekiel 9:3-5. Ang minatay dili na makahimo sa pag-antos, dili na sila makadaig sa Dios. Nagpasabot sila, nagpaabot sila ni Kristo sa paghukom sa buhi o sa mga minatay. Buhat 10:42. Walay sa bunawan nga bunawan nga makaluwas pagpamisa sa mga minatay kay luwas nakita sa mahal nga dugo ug piloy na mao ang dugo ni Kristo. 1 Pinadayan 1:19. Mao nga higala ang ilang pagsupak ato ning tubagon. Niyang tubag, bisan o dili mabasa sa litra por litra sa Biblia, apan gipasabot ang iyang pagtulunan angay usab tuhuan. Unsay giingon sa Biblia? Bisan dili mabasa litra por litra sa Biblia, apan gipasabot ang iyang pagtulunan angay usab tuhuan. Kaya ang litra por litra, dili kami mga ministro
sa litra por litra. Kaya ang litra por litra magapatay. Mauna, mga higala, mga igsuon. Kung mangita tag litra por litra, ang delikado tayo kaya magapatay man ang litra por litra. Apan ang espiritu maghatag og kinabuhi. Unsa day ang espiritu? Ang espiritu mo maghatag og kinabuhi, dili ka mangita ang litra por litra kay makapatay mo na. Sabton pero sa nato ang kahulugan sa gibasa aron makuha ang insaktong kahulugan ni Mayas utso-utso mga igala, mga igsuon. Kinahanglan atong sabton, dili kay magbasa na tao, dili ka na ito sabton na itong gibasa, di useless gapon. Kaysa Mateo 24:15, alang sa gabasa sabton. Naro kayo. Dadaw kita. Dunay grabe nga sala, ug duha duna sa sala nga gaanra ug ikaampo pa sa uban. Juan 1:5-16-17. Usa ka salang mortal igo na nga makalimpak sa tibuok nga nilito saka maayong buhat sa tao mao kana ang ipasabot sa Santiago 2:10. Apan dunay gamay ra nga sala nga gamay ra usab og silot. Ezekiel 33:13. Ug ang isilot sa Dios ang pagbuhat og gamay ra nga sala nga wala niya isani silutan usab ug diutay lamang. Lucas 12:48. Ang Dios maghuhukom nga matarong. Panglitan karon kung nakasala lang ka kay mugutom ka. Nangawat kagpan. Unya naay nangawat ya iya pagigipatay. Ina ang Dios kay natarong man maghuhukom. So, alang impurnahan ko niya katong nakasala rin nangawat o paano nga katong nangawat nagipatay. Mao na diha mga higala, mga igsuon nga matawag ginato dunay ikatulong bahin. Padayon ta. Agayang gidakon sa sala, ang sala kay pagahukman ang tao sumala sa iyang binuhatan. Pinadayag 20:12. Ang dako nga sala nga makasasala nga mamatay igawala pa ikahinulsol ang maimpirno gayud siya ang silot nga walay katapusan. 2 Tesalonica 1:9. Dunay silot nga daw iagi ug kalayo apan duna pay kaluwasan. Kini mao ang silutanan nga linisanan sa nilatin purgatorium kung sa ato pagbinisaya purgatorio. Pagalinisan sila sa espiritu, sa siga, sa kalayo. Isayas 44:4. Klaro kayo mga higala, purgatorio. Sa Latin, purgatorium. Unsa man ang purgatorio? Ang purgatorio mga higala, matawag na ito nga linisanan pananglitan ron. Ito mong silingan, bitukon lang to. Ipainom to sa anang silingan nurse, ipurga, so nangawala ang bitok. Mao inana usap ng paglinis, nalinis. Kaning toryo, unsan ning toryo? Dili nga lang sa tao ha. Kaning toryo, mao nagdapit, usa ka dapit. Unang purga, toryo, linisanan nga dapit. Mao na siya mga higala ang itawag nga purgatoryo. Ang adlaw sa panudya, mao ang hukom nga kinatibuk-an apan hukman sa kamatayon. Duna gayong hukom nga tinagsatag sa Hebrew 9:27 nga atong kalag mao'y pagahukman. Duna pa'y daghang mga kalag nga nahalangit. Busa duna na'y hukom. Pinadayag 24.
Tuna na nga langit, mga higala, mga igsuon. Kay unya, nakita ko ang trono o ang mga naglingkod niini, nagihatagan o gahom sa paghukom. Nakita ko usab ang mga kalag ni adtong gipamatay o gipamunggutan sa pagsangyaw nila sa kamatuoran. Ipadayag ni Jesus ug tungod sa pulong sa Dios. Naanay na nga langit, mga higala, mga igsuon, katong kasangyaw sa pulong sa Dios nga gipamatay. Atong padayon, si Kristo nagwali sa mga espiritu dito sa bilangguan ini, mga kalag na wala pa mahiadto sa langit apan naluwas na, kay giwalihan pa man sila. Ang mga kalag sa purgatorio wala mahimulag sa Dios, o sa adlaw sa panudya wala sila sa wala nga bahin kundili sa tuo, apan linisan una sila dili papasudlon sa langit. Kinadayag 21:27. 21:27. Mga mga higala nga pagalinisan ni sila kaning kaya may pasudlon sa langit, bisan gamay abuling sa sala. Maunang taro ayo din mga higala, mga igsuon nga naagi purgatorio. Ang lawas nga mauadto sa lugnanan init kamatay, maoy walay kahibalo, apan ang kalag dunay kahibalo, sila misinggit sa Dios. Pinadayag sa 6:9. Ang lawas nga wala mahibalo. Ang kaning mga lawas wala gini sila kahibalo o maunsa sila, pero ang inang kalag magsulti, nag-ampo pagani sa Ginoo. Pinadayag sa 6:9, Ginoo nga labing gamhanan matulpas mga kalaga nagsangpit kanus apa ninuhot mi katong mga tao nga nagpatay kanamo, nga nagsangyaw kami sa imong pulong. Nagsulti ang kalag, mga higala, mga igsuon, nag-ampo sa Ginoo, nagpasabot, naklaro kayo at nanay na langit sa pagrukom, nanay na naglingkod dito sa trono. Ang salapi nga gihalad sa misa dili bayad kung dili suhol sa kahago sa pari o sa mga alagad sa altar. Si San Pablo midawat og suhol sa iyang kahago, 2 Corinto 11:7. Kay may halad nga gidala sa altar, mao kini ang salapi aron magamit sa kinahanglan sa simbahan ug may pag-ampo nga pagahimuon alang sa mga kalag sa mga nangamatay. Masabot nga duna gayoy purgatorio, mga higala, mga igsuon. Kay nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tao. 2 Makabeo 12:43. Ug mikabat kini og 2,000 kasalapi nga plata ug ipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad sa sala. Si Judas nagahimo dining hamili nga butang tungod kay nagtuo nga ang patay may pagkabanhaw usa unta kapinuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang sa mga minatay. Tungod niining malig-on ug Dios nun nga huna-huna nga ang tanan tao nagatuo sa Dios makadawat ug usa ka ganti nga kahibulungan. Si Judas nag-andam ug usa ka halad aron makalunggawas ang nangamatay sa ilang mga sala, mga higala, mga igsuon. Kay ang tagalangit dili na maiampo, kay kung luwas naman ang naka-imperno
Dili mo sa tigaampo, kayang ilang silod, wala na may katapusan. Mga higala, mga igsuon. O dili nilang kukutok, laro naman to kayo, igang salamat, o akong ibalik sa among insi. Amen. Okay, dagang salamat kayo, Brad Larry, sa inyong pagpatinaw mahitungod sa tema nga purgatorio. So naa giday purgatorio mga igsoon.